G.K. Gugma. Kaya na ko i-prove sa mama nga gigugma di kahira. Salamat, Rex. Kung nakasabot ka sa akong sitwasyon. I love you. I love you so much. Kasakit. O kagahapon. G.K. Gugma. Kasakit o kagahapon. Adunay gugma nga makahurot og kwarta. Adunay kasakit sama sa luha nga mutulorag kalit. Mga kagahapon nga maayo ra sa sugod pero nagbulag ra gihapon. Break to them. Nakasulti magkanap. Nag-asa ko. Wala ka yung motor. Sorry. G.K. Gugma. Kasakit o kagahapon. Og aniya na ang inyong live drama kauban sa mga tighandos nga walay mga pulos. Yeah, good morning, my higala. Oh, yeah. Yo. Bring it up, yo. Yeah, yo, what's up, yo? And break it down, too. Yeah, let's break it up All together. right, then. Hello, hi. Para may masabi lang. May magpaluping. Maayong buntag na itong tanan. Kanindot tayo sa pagmata nato ning buntag sa Webes nga nakasmile lamang ta in everything. Yun. Motivation nga nindot kaya pag-smile nato ka barangay para the rest of the day nakasmile pa din bisan pag pila ka problema ang hasmag nato. Dili ba? Nang Ginigon bongga. nga, mo gini Pinoy, no? Kanang bisan, mo din nailhan sa mga Pinoy, nga bisan pag sa mga problema. Smile yapon. Oh, smile yapon. Oh, bis. Masuko man, pero di kalimot og smile. Kaya na, masama ka niya! Grabe mo na yung mga Pinoy. Binukang na yung mga Pinoy. I-insert ko ang smile baka para makasmile. Ako ka nang luwag ito, eh. No. Huwag mga nalungkot, igutom na kayo ko din. Susunod, ha? Mura ka kanang ilonggo na kailangan pinag sila pag masuko kaya na tono. Oo, kani mga pinamagod artistahon by nature. Nagano. How kay mo shift og mood? Kapag kani mga artista nga magpa-artista gyapon social media. Pero kabarangay ang mas maokey gid diha nga kanibig mata nimo nakasmile gyapon ka kay motivation man unya ka na before ka mamahaw kaon ka og saging tundan o unsa man ang mata sa saging alang nagkardaba hindi man na makapasmile nimo. Kanapa ka tubig ng tunog ginamos? No. Ayaw to kay di na makapasmile nimo kanang saging hinog nga tamis. Kay Binangay. maka good mood na o bisag binangay basta tundan ana. Ingon gani kog tundan no. Pwede po senyorita. Sugo. Ay nagdong aga yung senyorita kay sulugoon ra ka ana niya. Lagi. Anyway, niyanas ko mga kamot ang suwat sa tong letter sender o sa taxi driver nga gastador from Matina, Davao City. Si Jeffrey. Jeffrey. May shout out. Jeffrey Pamor. Dear Ricky Mouse, Papa Bean's Toy, and Troy Chayan Lady Batod, Kisan Takapon. Yeah. Ako si Jeffrey. Lalaki, lainsan. Ay, wala pa po Jeffrey nga lalakihon. Babaihon. Kuan ka ng babae nga na-trap sa lawa sa laki. Ganon? Sige. 31 anyos na ko og ninyo na itulo ka mga anak. Usa ko ka taxi driver. Bisan pag naglisod ang panahon ron tungod nining pandemya, pero usa ko sa mga driver nga namamasada pa din hanggang ngayon. Pero limited lang para na ako sa pagkakaroon ng akong pagpamasada. Kanang muli di ko kadagabi kay mingawon ko sa akong asawag mga anak. Kay ako namang bilwa makoy partner ini akong taxi nga di drivean. So dili kinahanglan nga 24 hours ko. Hawak daw niya kanyang oras. Yes. Siya may malugi daw. Oo. Nag-board lang town me din sa Matina, Davao City. Pero tungkol sa akong pagkagastador, dini nagsugod ang problema na mong magtiayon nga si Liza. Aron ni masabtan ang tanan, sugdon ko sa inyo niini ang akong kasaysayan. Hala, Inday Pasi. At muhang isi-isi.
Kumusta man imong pagpamasada, Jeffrey? Patay pating kapuya. Oh. Wait, kining si tagtituyo ko ni taon-taon, pati bigyan inita. Ikaw meron pa dyan kung pamasayo ng mga pasayero ron nga mugawas kay labi na kay naggawas nagsugod ang mga jeep. So naan sila choices nga mag-jeep, di na mapugos pag-taxi. Tingnan gini ako, iputos mo niya ako ang likurano no kinisilupin. Ay, hindi ko ma-virusan. Anong gigaman ang muli ko lang sa taxi din sa sulod sa bahay? Ipakita na ko sa tanaw. Ay, ito ka putos. Di Balik na rin mo na ako niya dito. Gidasan ni mo makina. Uy, likurano na ikaw, gano'n. Kaya ikaungkay ka. Pero bigutom ka naman, andam na ang imong panihapon nga nas lamesa ako naman nagitakluban. Hasta ang imong ilisan, inikaligo nimo. Pumanan na di kagligo. Ang imong ilisan, andam na nasa sa biganan sa bangko. Andam na sa pangindaanan. Ikaw ano, ganahan, di ko mo kay... Huwag ka na usap, ha? Ikan sa una, sweet tigil ni hapon. Alangan nga, kanang gitsabay anging magbago nga. Mahal masabing nimo sa mga bata. Pero, ano? Nala kong income ko ng adlaw sa akong pagmamasahero. Salamat dong, Jeffrey. What? 1, 2, 3. Uy, Saan? Sensya na ka, Liza. Mahal gini taon akong income ba? Hinay mo kay karon eh. Ibaw na ka. Di ta na makagawas. bisan saan ako pihap mo ora jud ni. Mahal lagi na. 1, 2, maura cute. Uy, milagro dili. 300 pesos? Ay, sagdi lang. Sayos kadlawon ko mamata. Sayo ko mo wadwad na og unta. Ugma. Mas dako pa na akong income. Mas mo sayo ko, mas dugay ko muli para dako kong income. Pasensya na. Sige na, pagkaon na. Ano naman makapahuay og jutay mo hindi ka nagmatog. Sa silang murag busog pa man ko. Pagkaon, ano di magkudin na imong kalag kay matakluban sa kaldero kay wa kay kaon matug. Ingon ba akong lulog-lula sa una basta ako ni kaon ili katulog mo. Mubangon ko nun ng kalag niya manungkab sa kusina. Unya inablihan niyang taklob sa kaldero. Unya musulod sa kaldero aron mangaon. Unya matakluban di nakagawas mamatay. Sige lang, busog Gusto juga nga mabiyuda ko sa'yo? Ako kay okay ra. Ikaw lang isa no, pagpiyor ko ng pagsigigi kaya ka. Sige na, Jeffrey, ayaw papaabot ang grasya. Tangka na dito sa talagyan, anak. Pagkaon na dito. Kaya sa naurasa o para makatugan na dahil naman mong paguway. Kaya sa'yo ka makamumata ugma. Kapanin mo na may pag-imo na ng hipuso o kaunon ugma. Kaon lagi! Hindi po di magpalipas, gutom. Pagkaon na, lagaw na. Okay, sige. Madali. Kumusta ka man, friend? Tabluming ba nimo? Mura kagduwak nga bang umibukan? Dili parehas sa ako mga ubang mga friend ng mga babae nga minyo ng bata ni kung pagani pero mura di kutlo naman kaya ng laos na. Okay lang, best. Kuan man tayo na choice ko dili magpaka-okay. Kita mga pobre, kung magpasagad bata sa atong kaugalingon na, mura na ta nagtrapo, mag-isalibay lang sa dapli. Pero, uy, before di ko malimot, maumihapit ko din is inyo, kahit nahimuot ko si mong bana nga si Jeffrey ay. Ha? Ganun nahimuot man ka? Hindi ko mahimuot no nga. Kanang normal naman yun na no nga. Wa man magpasabot nga minyo na ang tao, ang iyang kinabuhi, magtuyok na lang yun sa ilang panimalay, sa iyang partner o mga anak. Nasa di panahon ako sa kataong minyo nga makibanding og friends. Unsa may buot ni mo ipasabot na nagpagkasulti ang yes? Si Jeffrey Manggod. Kuan ba ang akong friend nakita na ako. Unya, nagsugat di ka ganyan before ko may ari diri. Unya, katong friend ay nako kay nakita niya si Jeffrey nga may ato sa at mga bahay sa friend sa niya. Dugay ko doon dito nagpundo kagabi. Kay maudi ay kay nag-shot. Nag-shot? Nag-inom gud ikaw no klaruon pag ginani mo manugat kag tanon. Nag-inom? Pwede ba di makapalit og mo makahubog ng mga panahon nga GCQ man, liquor ban man. Ibaw ka na sa mga hinginom, mangita, gipaagi pero subi-subi na. Nakikinom si Jeffrey? Iya maganit ko nung bangka kagabi o sa kalungnik rin noon ang ilang napalit o ilang nainom. Mauba? Pero
Abini mo, Bes, Liza, mahal ang longnik ron, ay. Nagpahimos po ni ubang mga naninda, kumubawal, ayaw madakpan. Kung 50 pesos with ang longnik, 250 pesos. Ibaw na ng mga namaligya niya ron, nga na ilang kantidad. Wa ka mahibaw? Nga nung nadugay-dugay sa pagpauli kagabi si Jeffrey? Kuan, ibaw man. Gusto di ay, nananghid man ay siya na ako bahin ana. May gani no, kay di ka istrikta nga pagkaasawa si mong bana about na mo gastos siyas barkada. Ibis mo maoray income sa iyong pagkadaksi taxi driver, manglipi pa yung siya. Dili masab noon nila mi Bes. Kuan, nananghid masab siya. Maong pa di ay. Bantay ka lang akong tawana ka. Wakakon ka. Jeffrey! Gawas niya! Gawas! May nga daw, lo. May hapon, padong na gabi, nagmitikip naman hapin na kamit niya. Ano ako may pagitaan mo sa akong apo nga, di mo madumana. Hindi ka mo may magtipo ng puyo lang siya. Ikaw kung ipangitaan na nawag ko din sa inyo, kaya nagtuo ko na asya din Kaya ibaw ka, lo, wa pa mahiuli. Mag-alas 6 na sa gabi, tingalig, nakikinom na sabto. Unya, naibaw mo. Ina, Masa man nahibaw ka? Naibaw mo? Nag-inom siya, oy. Naghubog siguro ron. wala pa kinintawag ko'y idea ng Ang imong apo, lo, gastador gihapon bisag nihit ang income sa mga taxi driver. Bakapon pa kayo way uwaw. Miingon pa kuno nga nihit kuno ang income ron anya nang libre nag-inom sa barkada. hala no, matay galagawa ni. Lo, palihog kung ako nasa action din hilo. Ingnan mo, diritsyo na siya pauli sa bagay na magkapit-kapit din sa inyo. Kaya magpaabot ka dito. I-text na niyo mo. Dili mo reply. Kaya di-off ang cellphone. Lo, diya ka niya. Ayaw ka sa kulay sa day, ha? Relax lang pagsulti mong tarong. Ang bot. Galagawa ko na. No, sa na ning tawanan ni nga. Amin ako nag-usap na ni. Wala nga po na-usap ning tawanan ni. Okay. Wala pa mo ka. Ngunit ang ini mo. Nusa ka. Masakit mo sa nagpaanin. Lumana ka pa na ako kung ano gisagbat ka. Ligo ko na Kana tungod sa imo pagkagastador, sa imo pagkabakakon. Kaganiha, misulti na sabto ko sa nako kakaila, nga mihapit ka na sa nila sa imo ko sa kabarkada, naking-shot ka na sa mauran imong income. Mauran na, nga nagasto ka pagkagastador, kaya di na ko, Jeffrey. Normal nga. Ako na. Kung normal tingaling adlaw ron, manood pa tingaling bubuhubo. Unsa? Bububo ko taon. Bubuhubo. Kaya namang borlis ng mga babae sa katibangan, kumubayan mong interest fee, mga nilong beer niya, mas magsabak mo ba, magsabon-sabon mo. Magdali siguro ron, okay? GCQ pa, bawal pa namang yung mga bar-bar, huwag mo makaadto mo na ato na lang mga adto sa mga barkada sa inyong bahay, kaya maghubog mo nito niya, mo yung gasto. Magtahan ka, Jeffrey. Liza, relax lang mo, no? Relax. Pagkaling ugunga, sakit isalong ka ni mo sakit. Mo relax ko. Kung di ka di magbagos sa imong kagastador, mo relax ko ni akong kaming yun, Jeffrey, nakamatik ka. Mo pauli ko sa amo, alam makarelax ko ni Nihoy lamit ang pamuyo. Dumagan pa mo sa imong kagastador. Oy, naunsa mo. Maminawa ko di ba? Oy, Tagtingo. tan pa kadali, minor-minori lang ang inyong mga tingog, dungog ka sa pikas baryo. Ay, tingo ka ni Liza. Perting. Pero okay ra. Kaya rin ako ni pa. Ay, kabala ka. Ngano ba? Unsa ba inyong problema? Nili madugay, makibuwag ko ining tawhan na pa kining kining anak sa lingtaw. Sige, gasto, sige. Ikaw. Sige, inom tao ba na barkada? Uy, tinuod to ni gisulti sa akong anak Jeffrey. Kukuan na. Kining... Next time ha will be the last time, Jeffrey. Gasto pa sa mga hinungdan. Kay biyaan ka na mo sa imong duha ka mga anak out tulo di ay. Bintawana ka. Nakabati ka, biyaan ka na mo. Liza. Ayog tog. Balik sa gawas, balik ang pamasada, 24 oras with Vicky Morales. With Jessica Solo and Ate Maraulio. Gawas, di ka pamawi sa imong mga nagasto. Liza, nagbuka naman yung taong ko na yun eh. Unsa, nagbuka ka pa. Pamasada na.
Pakak mo na ako! Nanonood sa'yo matao na, Joy. Sipat na! Lagaw na! Kabarangay, ito mo, may bumalik. Oh, namalik in town may pinalive. Ako si Ricky Mouse. Ako, si Papa Vince Joy. Ngayon ay ng chilichayan Lady Batod Kisan Takapuhon. Salamat sa pagpaminaw. Kinigyan po ng Barangay FM. 103.5. Forever. Siyempre, ang atong letter sender nga sa ka-taxi driver nga gastador nga si Jeffrey Mata. nga kanang buhutan man siya nga pagkabana pero di lagi niya malikayan nga mahimo siyang galante sa iyong mga barkada once in a while. O, lagi. Unya mo po ni ang gikasabay sa iyong asawa nga si Liza Liza, kay bro. ngiit ang income sa iyong pagka-taxi driver labi na karong mga panahon na unya makahimo pag og libre. Gusto Sa di mga man barkada. nila o di man na nakadako no kanang usa ka long ni. Pero di Pero, gasto gihapon siya. yes, pagkangal nga 250 ang baligyan na aron sa mga tindahan kay mo baligya man gyud kay ulo. Gimita na nagbalay, nam si taxi, batang sa likod ayo, yung sakpan. Pero pila na nakakilo sa bugas ng 250 pesos? Okay, mga na nag-upat na kilo. Nya iya yung giyero, kauban ng barkada. Ano naman may ganun ko nila Lady Batog, may kini ng mga driver, taxi driver, baka rin ako, mo income gini sila, ako gini income, kaya lang kung sabayan, gini mo nag-mission daw, diha na may mo nang aawa, lagi income lagi, wala lagi yun. Inom pa lang na. Nya Oo. syempre, kung normal ron nga mga panahon, napasiguro ni mga sideline nga mga babae, kay taxi driver, sweet lover, di pa kinamalik pa yan. Yan, nabay mo, sakay niya, chikso niya, o jamingo niya mo patol. Oo, nya ang lalaki na ba, kay magpakalalaki, good kintahay. Nya, Oo. pila naman tao nakabuok ng mga lalaki nga makabalibad yun. Pero, wala ingon ana nga problema nga to ang letter sender. Ang iya Oo, gyud kana lang. pagkagastador. May lang gyud nga way ingon ana. Pero, somehow, problema gihapon kay pila na lagi ang income. Unya, maasa daw ana ka na maadto pa sa laing butang nga. Mato pa sa inom. Nga need. Ana. Pakita mo na, hindi gini mo masisipod sila isa nga, masukog yun siya. Nagyaw-yaw. Yaw yun. So anyway, ato ipadayon ang atong nga ikaduha o katapusan nga sumpay sa atong suwat nga gibasa gikan sa atong letter sender nga si Jeffrey dinhi sa GKK. Gugma kasakit o kagahapon. Ni ana. Ricky Mouse, Papa Vince Joy, and Joy Chayan Lady Batod Kisan Tagapagpon. Kung saan magid na ako nga di magid ko makapugong nga kana usahay naman ni noon di magid ko noon permi mo gasto jud ko para sa barkada kay suod lagi sab nako dili na nako giisip nga laing tao. Unya pila naman ang usa ka long ni unya tinago-tago di ba? Pero ang pinagid na dili magsakpan sa mga nag-checkpoint kay na Nakuhan dito dyan. Nakuhan dito explain. magkamunit singgit ang kinabuhi. Oo. Para magkasinabot mo, yung mga bahin nila ko eh. Pero di makasabot na ako ini nga akong asawa nga si Liza. Do makasabot sab ko sa iyang mga reklamo ug kasoko diri nako. Pero barkada is barkada man sad good. Di man kay minyo nako, muri kay nako barkada unya. Di man gid na dagko kay nga kandidat sa kwada ako magasto kanang share man lang ko dihanay. Sa sunod siya na sa gasto, ako na sad sa sunod. Di bantik man ning mga barkada. Maato lang gyud nga nay mga tao nga makasumbong niya. Nga maatol pud nga inig sumbong katong nahitabo kagabi ako ni gasto. Pero aron nga masabtan kun unsa gid akong giproblema nga maoy gibarter sa akong asawa sa iyang kasuko dili nako tungod sa akong pagkagastador, ipadayon ko ang akong story. On, nagpermi na hinoon ang inyong bangi sa imong asawa, I mean sa imong bana. Di man ang kumahon yung bes. Kaya bisag wa siya magasto ang nagabi una. Kinsa pa sa'y nahibaw kung wa gipot. Mo nang kadagabi na lang gid ko kada pauli niya ko magyaw-yaw. Labi na kung gamay na kaya maintrigo dili na ako nga income sa imong pamasada isip taxi driver. Pila man gid before imong naandan nga pagadawaton gikan sa imong bana. Gamay na ng 400 o 300. Pero ning mga uwahi, feeling ako may balik na siya gasto-gasto o libre-libre siya mga barkada kay usahay 300 naman. 300 naman ang pinakadako. Mama ka na pinakagamay na iintrigo din ako pero imposible man kaayo kay dili ba yata ng taxi ro nagdagan. Unya di kita siya maka-income. Bisang nagdagan na ng mga pipila ka mga jeepney ron.
Ayan sa dudahi nga kada gabi nilang po siyang kaadto sa mga barkada. Pero ang importante diha di ka ginadapatan sa imong bana. Wa siya mamabay, bisag gwapo ng imong bana. Pero ang diferensya ra man gyud kay mo gasto lagi kay naandan bayan niya sa ulitaw pa nga mubangka magina siya sa una sa iyang mga barkada. Pero karon kanang char-char naman ang god. Sayang sab nang nipalit niya ko sa kalungit nga ilarang hilamos no. Palit pa lang na niyang bugas. Di nalipay na utang niyang pamilya ron. Yung kami mag-away. Pero, istoryahan lang binininig tarong. Dili ka imong kawayon, imong singkan, o guban pa. Di ba? O imong lolo o paingon diri. Mayo, kaya nag-chismis na po tayo. Ay, di man na chismis lo. Mitabang na kong tambag ining kuan, imong apo. Mabitaw lang siya. Pero ako, ang ikasulti lang akong itaon. Ay po din taon. Sika-sikahin na si Jeffrey. Okay, madara mga mayong pag-istoryahan ay masultihan na ba nagkita? Lo, makadagan ako misuti niya sa tinarong. Wa ko magsingka-singka niya sa una. Pero wala man makasabot, wala makakuha sa kung gustong isulti. So na kailangan isingka para mo sink in dayon. Ano magbusing ka, madato ka, or warang yapo na siya, muna na iagay na lang payos. Mas maigi na mahibaw siya nga ako makauyon sa paggasto-gasto sa lain. Asa naman ako daganong ta siya kwarta, pero nihit kaya ang kwarta. Wa pa kita kadawat og ayuda diri. Basta kaya ako na nakailabuan ang apo nga, wala siya naghimog na utan. Daotan gihapon na magsigig inom. O di lang sana din sa panggamahanan sa Davao City niya gainom. Kinababa ni mo, madugay, kung di ka maminaw, May gani ko makapugong na. Ako pa'y mo report nga sa mga tanod o sa mga pulis pag ipadakot na ako na sa isang barkada kasi nag-inom. Ayaw Yes, kay ko liquor ban. Kuya, bitaw na na yun. Palihog kong tambag og tabang sa imuhang apulo ha. Na di na magpataka gasto igidingihit ng mga panahuna. Ha, magtuman pag ganigid siya sa iyang gusto. Hala, Musangko gyud mi sa panagbulag. Ay, ba Jeffrey, paita kagabi. Uy, murag, malaki. gikan ko alas 10 sa buntag, namasada kaghapon. Nagabian na lang ko. Akong income 600 ra. Unya, gikuhaan pagpangtubil. Kalugawa eh. Ikaw ba Ako masiguro ka kag-income kaya may mga kamuwad-wad sa kalsada eh. Mula yapon lagi. Usaw ni magwadwa, dawa may pasahero. Kasi pag usaw sa di mo punta basa-basa mo, tuyok na sa downtown po kayo mahurot. Ito gasolina na way pasahero. May nalang ganing akong asawa kaya di ko yaw-yawan kung gamay ra nga ako ikaitrigo niyang halin. Hawa ka ng income na ako. May baka. Ikaw ba ginaaway ka rin ni Liza? May pagkinataon ka. Kaya ako. Ay, huwag gamay ka na akong madalas. Siya dito nga kuhan, nga income. Ikaw masabgot. Kana masabtan ako nga kanang mayaw-yawan niya kanang Liza kay gamay ra gani kayong income. Imo pang maiinom. Pas kailan naman ang problema ng inom. Kilingaw-lingaw man ito na. Unya, nader na po ni mo na problema. Ba't kumadakpan mo na, mapriso mo na, makasuhan pa mo. Ay, madala na ng jamming ng tanod. Madahag-jamming ng tanod. Ay, pasato ni mo kapil. May problema na. Yan ito yung storya ko rin. Ito, makali. Iwa ko mahadlang madakpan na. Hindi na ito madakpan ko. Makatakas ko dito sa kung kuhan. Asawa. Uy, Jeffrey. Maying adlaw, Cole. Gabi pa. Adlaw pa man ba? Di ba? Paraw niya may gabi pa. Pero ano na may adlaw. Advance ka na kayo na ako mga yung pangatahuran sa gabi. Pero, uy, ni aman lang lagi mo din sa tugkara nagsulti. Wa man lagi mo mamasahiro. Wa mo ganahin. Wa sayang magagasolina pag mo rito tuyok rito sa downtown niya. Wa man ko'y pasahero po. Mas mahira po doon nga magpundo lang din hindi lang po pugsos sa pagpangita ng mga pasahero kaysa magsingkag tuyok-tuyok sa downtown, matintal ka na sa kanto sa imong barkada, mag-inom ka na sa dito kay gilaay ka. Wala pa yun. Wala kayo ko nagpunta ka ron. Oy, Dong, Jeffrey, Elmer, tampag yan na ng imong barkada nga magminor-minor ka sa paggasto kaya ang akong anak magyaw-yaw pauli. Wala ka. Ewan mo kay ko. Ako, mo kay ko ginuminom. Panagsara ko di ka nang sayang. Mingaon ba? Moto nga, sukogin po si akong asawa. Wala, sige. Unya, pagkaon usa mo, una mo mamalik sa pagpamasahero. Sige. Mga unta, uy. Ikaw ba no? Ulo. Sige, ito na. Unta.
cellphone. Asa to? Asa to? Lugay-lugay lang ito. Wa ka gidi ay Miss Tunong ug Miss Sanong sa kong gusto, no? Naakagid na ako yung mga ginagmay gastos sa imong mga barkada. Nga sayang kay ito imo lang tatoy palit og ginamos ug bulad baron nga balik 5 o 10 ang balot. O tinapa baron kay nakadawat og ayuda diri. Kasi ikaw lang isa, no? Ako pag sige kwenta yung tawan ako dahil eh. Kinsa man dili magkwenta nga asawa sa imong kalaki ha, Jeffrey, nga nihita gani lagi kay imong income isip taxi driver. Mo dalikyat kapag yung gastos sa imong barkada nga naama ko to sa kwarta. Mura yung kakinsa magpakagalanti, oy. Ay ba, ano ka nga ni Bella, limitaw mo, drive niya lingo-lingo, ro ko ito nga mo, agot pa rin fresh ba? Okay. Ay, gani, kinaning kamot pa ko, Sige. Sige, naglubogs balay. Paminaw. Di na ko mo reklamo ang inyong pagkagastador sa imong pagdalikat o gastos sa imong barkada pagliblit tog inom bisag bawal ron kay liquor ban. Sige, inom, gasto, kutok sa imong ginhawa. Pero kini ang akong gusto isulti nimo. Mubalik kog trabaho aron may income sa kong ako para sure ko ngay may madang pagkaon diri sa bahay para sa mga bata. Hindi ko masugot itong trabaho. Ang trabaho ni mo? Nga rin sa mga gusto mo trabaho ko, nga kung magsalig ko sa imong income, unsa naman na, pili naman mo iabot din ako, nakuhaan ko ng pang-inom. Hindi ka musulti na ako. Ano mabalik mo ka itong trabaho mo? Ganahan ka? Ganahan siguro ka. Basta Gibingaw kay siguro mo ka. balik ko pagtrabaho para may income kong ako, kay bahala ka na sa imong kinabuhi, basta ako na ako'y mapakaon sa mga bata, nga sure ko na masundan og pagkaon og bugas ang atong panudlanan. Kaya nalalagay na. Ako na bahala lagyan na lagi. Sige, hindi na ko mo inom eh. Sige, oy. Nagbalik ka ng trabaho. Kailang imo ang mga saad nga gihimo lang para imong pakyason. Bahala ka uguman ang tanan, Jeffrey. Mubalik ko sa akong trabaho, isip masahista. Kasi lain na po na trabaho. Eh, sa mga taglaki mo ang imasahe, di ko ganahan. Kundi ka gyud magmatngon, o kundi ka mag-usap, o di ka muundang sa imong pagkagastador, mag-home service ko as masahista kang bisan kinsa labi nas laki. Liza! Excuse. Galugawa niyo eh. Sabihin mo ko na ko ani. Sige, di na siya ako inom na pero lamig. Hindi inom nila eh. Pero di ko gusto mabalik siya pagka masahista eh. Magselos ko. Gayuma pa more. Ricky Mouse, Papa Vince Joy, Enjoy Chayan, Lady Batag, kisan nagabukon. Nag-uol yun ko sa gihulga o gisuggest sa kong asawa nga si Liza nga mubalik na kuno sa trabaho. Kaya maura bigyan akong gihangin niya sa una nga muundang na siya sa pagkamasahista kay wa ko mahibawag mag-extra service ba siya dito. Nga di ko ganahan maguna-una ang akon ang iyang masahihon lalaki. Ibaw na kas mga lalaki kung imong ikapikapon. Manindog. Manindog ang mga balahibo. Nga di ko ganahan nga mabalik lagi si Liza nga akong asawa ang trabaho kay murag bastusan kong maguna-una. Kung may angin akong buhaton nga di masabok ko makapugong kay di ba sa mahimo nga di ko mong gasto usahay kung ginagmay lang para sa barkada kay nauna ba yan ako nailan ako mga barkada kay kang Liza. Asa man kung dapit ang lugar ining mahinga? Palihog tabangig tambagi ko ninyo. Ako kini, ang inyong paminaw, si Jeffrey, 31, taga Matina, Davao City.